salamat. Tuga-uga lang dyan akong kahoy. Tama dyan eh. Ako na nang ipuson, kaya basig mabasa na po. Hindi sinilas pa mahal mo kayo god. Kanto pong sintro po. Iti po na yun kanya kula komplete. Iskot man eh. Sakit yung bato oh. Oy, Lid! Uy, Jo, usam ka dira. Gawa ba ni mong kilid? Lagi mahugaw Jo, gawa mo ko sinilas. Usa naman kang mura naman kagway tag-iya. O gani Jo, no, na ako pagpalit pero wala mo ko pangplete palit sinilas. Nah, mau na naron. Lain ka katanahon do, mura kag buang. Uy, basig na ako ilaing sinilas dia, babahala ko kung nailansang ilalom god. Kaya lang bakay para di lang kung sakit yung bato, sige tamakan. Na, wala ay ipanghaling na namo. Ang sao naman eh. Ikaw, naman kay motor Jo, basig makapalit kag sinilas ba? Palitin lang sa kubi. Na, mau na ron, di ako motor, apoy gasolina. Lain, tubil na ako napapalit na mo chinilas. Ayaw po mo. Ako ilaing kwarta mo na lang niyo, 50 pesos na lang. Isa ha? Isa. Yok ko Jo, be. Sige, ako'y bahala. Ako na bahala dia. So, may 50. Sige na ikaw na bahala god. Para Dua makachinilas may pinas 50, be. Pero, gapo yung chinilas. 5. Oh, 5. Tot, bangka. Oy, Ito na yung kwarta yun. may pabuta ko dia. Di rin ko paabot si mo. Oh, kata ko dia. Chinilas ba? Salamat kay Daan Jo. Oh, kahit sani, 50 lang ito yung kwarta. Kaya pong anjo. Kanina ako paabot rin ba? Init na kayo. Alin! Oh, Nana? 50 ra. 50. Puti kayo. Okay na eh. Suta na, suta. Bago ni, bago pa ni. Ay, baga pa bitaw. Baga na no? Isot. Oh, bagay kayo no. Ay, sa Jo. Sama ni. Puro man ito. Sama na, oy. Puro na to, tanan no. Lain na po daan na, oy. Isar ka. Tila maigo ano. Dahil sa nakal dito. Listen na ito bago. Sabi ito ano ni mo dala noon nga. May klaro puro man to. Yakit ng tawanan ko, pilihan kayo. 50 pesos sa bayang kwarta. Kung sa bagay, dyan yung pwede kaya pros naman to. Mangita kong lain kay para sulit. Kapuwag, lakaw-lakaw ng bagong sanilas ba yun? Irting muka ba with tag pa? Nike check! Nindot grom, inom sa tubig bago kong vlog. Kasak ka slippers ha? Ano, di dyan yung pwede kaya trust to. Uy, ito ara. May chinilas oh. No? Ah, sakto. Hindi kasi ang tiil. Napay tago. Ay, bahala mo niya. Ay, makutsong inom ng tubig. Mulaan na ko. Lo! Saan yung pulis yung sinilas? Puro naman eh. Wala. Pinuang nagkintangan eh. Pangitaon ko to. Laro kayo na ang ginisulod mga hinabtanon rin. Kuha tong sanilas. Bago ba kayo to? Naik, pag yun. Kaya pong anjo yun. Sama to yung gidala permiro hinoon nga puro man to. Oo, kaya mo reklamo pa kanya. Bago na kayo na oh. Napay tag na. Awa. Night. Nabaguwa gid eh. Night na, night. Saan mo gikan Jo? Asus mo ta, sukta na, sukta. Di ta mapiki ani. Sukta na. Kay bang Dali, ah. ini. Igo kayo. Tanaw, ito bigas. Sukta. Tani Joy. Tama rin. O, Ay. diyan sa kanya. Diyan sa kanya. Mabasa na yung kahoy. Tani Joy. Ikaw na yung bahala diyan. Salamat kay Jo. Oh, sige. Ina na Jo kay bako chinila. Salamat kay Jo. Hoy! Wala na ko panglagla ako. Ano pwede mo din panglakaw oh. Sana all. Hayop ka talaga! May tao ba kasi kinakuha ato? Oy, down. Musta? Musta? Gusto ko lang. Puro mga subuang oy. Natural, mate kay. Wa ka hiring. Bago. Saan mo ha? Ah, puro to. Sa waray, wala mo klaro na. Tawa pa. Isut-suot magana. Pero ay sa. Ano man? Murag pamilyar lagi ng sanilas ng imong gisuot-suot. Kasi familiar. Igsoon na ta. Dili ba ka nang gisuot nimo sanilas asa man nimo gikan? Ini, pinalit na ko. Pinalit nimo? Paliw dog tanggalan ang isa ka na naitag. Idool rin sa kuha kay tanaw na ko. Ito ka ba tanaw? sige Tanaw na. raman ka ha. Ayaw, kuha na ka kay hugo kay kamot. Dali na yun. Bago yarn. Bago yarn. Bago? Sa hindi ay. Gipalit ako na bago.
lagay. Ilabtanon Unsa ka. man? Amaya! Ano man? Ikaw din nagkuha sa sanilas. Ano ka? Mo ba din eh? Ilisan pag hindi mo aning puro kwan. Anga ka? Imo din na. Muro. Sulod balik di sa balay kay tigbason na do. Ati kuha. Nawan ako chinela sa ni yatim ni si Anjoy. Misti kinawat rito sa buwang day. Pastilan sayang sa kong kwarta si Quinta oy.